Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, karon nabanhaw na ang Ginoo, atong gisaulog ang maong misteryo sa kinabuhi. Kitang tanan gipahinumduman nga dili taangay mabalaka nianing kamatayon sa kalibutan kay ang Ginoo nag-andam og kabanhawan. Apan kitang dunay mga sala, kanunay kitang gihangyo sa pagbiya sa atong mga kasalanan. Busa karon aron maandam tas pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Cristo
Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. Dios among amahan, magbubuhat sa tanan, karon mao ang adlaw sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, kini mao ang buntag kanusa, ang nabanhaw nga Ginoo, mipakita sa iyang mga tinun-an, nalipay kami uban kang Maria, ang inahan sa imong anak, kay siya nga nagpakatakos kang Maria, nga mahimong iyang inahan na banhaw na gayod, itugot nga ang among kasaulugan karong adlawa, mahimo untang pasiuna sa langit nung bangkete, nga giandam alang kanamo sa among Ginoo nga nabanhaw, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel, nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag.
Nasayod kamo may tungod kang Jesus nga nasaritnon ang gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot may tungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo. Kay siya mayo, kayang kaluoy nagalungtad, hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Ang tuong kamot sa Ginoo mibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay kun dili mabuhi. O gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kay bulungan kini at ubangan sa atong
mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi, natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi, mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung kamoy inahan ni Jesus, niya sikat na kay siya. Niya human na adayoy niingon, niya ikaw naakasluyo ba? Kay pagsulti anis babae, silas Maria, iyang mga kauban, diha ra masas duol. Niya niingon dayon ang tao nga pagkabulahan sa nanganak ug nagpasuso nimo. Niya ang tubag ni Hesus,
Niingon siya nga, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Unsay bation nimo isip inahan? Unsa may imong bation? Wa man ningon si Jesus, bitaw akong mama bulahan kayo. Mura mamog nangamatay na. Unsa ba imong bation ba nga ang tubag ni Jesus ingon ato nya ikaw mama ka. Kaya gipasabot ani si Maria man. Niingon man ang tao pagkabulahan sa imong inahan. Pero ang tubag ni Jesus wa siya mingon bitaw bulahan gina akong mama. Ang iya hinong tubag bulahan hinuon sila. Mura man gani gikumparar. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mga igsoon, kining tubag ni Hesus nga niingon siya, wa siya mo diretsog ingon ba, bulahan gid bitaw ang akong mama. Wa, ang iyang tubag niingon siya, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Iyang gi padayag nga sundan ninyo ang akong mama. Ang iyang tumong ani ba sa ako lang ubos nga pangagpas ningon siya ang akong mama nga mo'y nagmabdos nako og nagpasuso nako, nagpadako nako, bulahan sundan ninyo siya aron mahimo sad mong bulahan. Ayaw mo pagsigig daig sa akong mama, sunda siya. Gilingay mong tupad. Ing na gusto ka magmabdos o Ginoo? Ing na ba? Ing na, gusto ka? Gusto ka manganak o Ginoo? Ing na. Kung sa may gibuhat sa iyang mama, iyang gitagaag higayon na ang pulong sa Dios mahimong tao. Si Maria mo'y hinungdan nga ang pulong sa Dios nahimong tao. Mao na nga ningon si Jesus, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Kaya nga atong pagtuman sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios mahimong tao. Mao na tinuod. Si Maria mo'y model and the best model nga duway makatupong niya. Ngano man kay way pulong sa Dios nga gibalibaran ni Maria, gidawat niya tanan hasta ang pulong sa Dios nga nagingon magmabdos ka bisag di ka hilabtag lalaki, gidawat ni Maria ningon siya matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Muna sa atong unang pagbasa gisgutan ang samtay gisgutan sa unang pagbasa. Hoy, minaw mo? Pa mo na minaw? Ang sa may gisgutan. Karon na ilak ko na nga ang Dios walay pinalabi. Pasabot, tanang tao sa kalibutan, basta mudawat sa iyang pulong, mutuo niya ang iyang gihatag ni Maria, ang iyang gihatag sa mga apostolis nga grasya o gahom, ang iyang gihatag hangtod karon sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo, nga naghatag og naghimo na ganig daghan kay mga milagro, ni sikat nagmaayo, ihatag day niya sa matag usa nato. Ang gitudlo din ni San Pedro, ayaw mo pagsigig suroy anang mga lugar, gukod anang mga tao nga sikat kaayo, tungod kay makaayo og masakiton, unya kung magpaampo ka, matuman dayon ang imong giampo. In short, murag naay mga milagro ba, gamhanan, kusog man kay tana, adto ko didto kay gamhanan kay ito, muadto ko didto kay gamhanan kay ito, mudagkot ko didto kay gamhanan kay ito, mahog na lang hinon usahig tuo-tuo. Ang gusto di ay ni San Pedro, makaamgo ta nga
ang pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios makapahimo natong liwat ni Maria o maangko nato ang tanang gahom o grasya sa Dios kay wa siya'y pinalabi bisag taga Compostela mahimong gamhanan. Gilingi ana sa di mong tupad. Ing na gusto ka mahimong gamhanan. Ing na. Ay nag-ilog sa gahumay. Atong mga politicians gusto kay mahimong gamhanan. Hala, sila gyud magbuot bisag wa na kauyon ang mga tao, ilag yung ipamugos ng impeachment. Bisag ang atong gikinahanglan bugas, maubos ang plitihan, maubos ang gasolina, makit-an unta nang gipangkawat nga mga billions nga masubay unta na. Hala, impeachment kay ilang buhaton kay sila gyud masunod, kay sila mo'y gamhanan. Di gyud mauwaw kabagag naong nga magsigig impeachment bisan wa nila gi-address ang atong tinuod nga panginahanglan, labi na gyud ang mga kabos. Nganong naingon ana man sila kay gusto mahimong gamhanan, pero ang tinuod ang gahom mga igsoon naas pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios. Be, na ako ro'y ipakita ninyo nga pulong sa Dios. Unsa man? Unsay gikinahanglan ron sa atong simbahan. Naatay plano na atong humnon ang atong bell tower. Pakita ko no Mr. IT ang Miss IT ang atong bell tower. Kana mo ni atong bell tower na gisugda na ron. Nya naasa tay himuon nga Adoration Chapel. Kana pataan na maka na gisiradaan pa na diha. Nya maghimo sad ta og bag-ong CR dias ubos anang atong bell tower. Kana na ay na kana mo ni atong bag-ong CR air condition na. Di. Unya maghimo sad ta og apostolic activity center diri sa Loyo, maka-accommodate nag mga 2,000 more or less katao. Ana. Nya gaplano sad tang kana dihang atong dako nga building nga nas gawas nga wa gyud magamit nya murag paligro na mga hog ang mga scene o kana mga puthaw diha himuon natong walk of the apostles or alley of the apostles. Okay ra na? Inaana ang naong unya kaning atong plaza diri nga gidalos-dalosan na lang naros mga skating nya magdit-dit ra ang uban usahay hasta ako maglaway maglinayugay masadusahay magita. Na ato nang himuon diha nga mortuary. Kana okay mo ana? Pero nindot makaignaw ang mortuary ha murag di man ganahan mo higda dia mga patay mga buhi imti mo higda dia. Kana mo na itong buhaton. Nya kining tanan natong bangko nga gubaon ato gining ilisan og nindot wa patay design. Nya kining atong simbahan dinhi sa sulod ato ning i-improve maghimo pa ta diri nindot nga retablo ilisan ta ni usa nya mo expand pa ta diha sa isig kakilid. Okay mo ana? Mauna nga unsa may buhaton? Palit og slot. Nya kay ato namang gihunong atong slot ilisan natog special nga fundraising nga gitawag natog raffle draw. Raffle tickets. Para ni sa atong pista karong July 25 sa atong 163rd annual pista. Pila may prize ani tag 200 pesos. Pila may premyo ang first prize 500,000 pesos. Anya ang second prize 5 katag 100,000 pesos. Ang third prize 8 katag 50,000 pesos. Unya ang consolation 40 katag 15,000 pesos. Okay mo ana? Pamalit na mo. Na dias gawas. Maurag yapon inyong paagis pagpalit.
Nadias gawas lamisa muduol ra mo nya isuwat ra na inyong ngan nya moingon mo usa ka ticket tagaan day mo hatag day mo 200 nya tagaan day mo ticket nya kamo nay musuwat dito sa stub inyong putlon nya human dayon inyong ihog sa atong drop box kana nam tay drop box diya tingali ana tarong agsuwat inyong ngan kay mapilian mo og di gani klaro amo man ang ilabay kay mahimo man ang scam angkon nya tanan diha ang inyong ngan o ang inyong cell number ana kung butangan ninyo og address na pa may space diha gamay butangig address pero wa mi ni provide og address kay importante ang inyo mang stub kay inyo man tong i-partner sa katubang inyong gigunitan na kaputol ba mao man to inyong ipresentar ana mas importante to og ang inyong cell number og ang inyong ngan of course nya presente mo og ID pirmahan mo na. So, okay mo na. So, sugod ta karong pamaligya hangtod sa July 22. Kay July 25 may atong pista, basig mo close na ta ika-22. Pero dili gini siya sa premyo magdaog. Ang ato ani na makatabang ta sa ato mga proyekto nga gihisgutan. Nya kamong mga online parishioners ang inyong buhaton mao ra gyapon mo padala mo kwarta either sa atong bank accounts kaning atong gibutang sa atong screen or sa atong GCash accounts nga ni asad sa atong screen or sa atong kwarta padala pwede na nyo ipadala unya human ang inyong buhaton mo message ra mo nako or nining mga ngalan dinhi na kining akong gipadala nga amount ako ning ipalit og raffle tickets. Yang buhaton na diri ang atong IT mo communicate ninyo pinaagi sa inyong contact number. Nya sila na maoy mo negotiate ninyo para ma-facilitate nga makakita mo sa mga tickets nga inyong equivalent sa inyong gipalit o nya inyo tong i-keep ang inyong kanang picture sa inyong ticket nga send through online nya og kamoy mapilian amo sa tong pangitao ninyo kung taa ba ninyo ang inyong kopya sa ticket o katong number og naa ganimoy kopya nya kuanay na magkaina sa ato dire nga hog dito sa box kamo gyapoy mo daog okay. Mura mamog na nga luya. Sige, basta mauna ni Roy atong kuan. Mauna ni Roy atong unang bag-o. Kutob ra ni sa July 25. Unya after sa July 25, either ibalik na to ang slot or wa na tay fundraising. Kay mangundang na ta. Ana, kay nahuman ang atong project. Inana. Di ba? Ngano magsige pa man tag fundraising og nahuman na to mga projects nga atong gihuna-huna. Kadto na igo na to, mamahuway ta. Di ba? Ana. Pero dito mahuman, hangtod ta mga matay, di tampahuway. O nganong ako man ang gi-insert karon, kay ang Ginoo dili siya mosugot nga atong community magpabilin nga naa sa bati nga kahimtang. Basta naa gani Ginoo mga igsuon mag-anang ginagkanindot kay ngano man ang atong pagtampuhay sa atong gugma munindot man, makapanindot man. Tanawan ninyo dito sa mga original nga lugar diin ang Ginoo nagsabuag sa iyang mensahe. Europe, dito sa Italy, Spain. Tanawan ninyo ang ilang mga simbahan. Purting mga ninduta kay init kay ilang pagtuo. Munindot yun. Karon ang atong simbahan din naunsa man, nag-anam ka bati, nag-anam ka nindot. Pagkahinay. Ang sa inyong tanaw? Nag-anam kanindot. Panindota, pag yun, kaya mo kusog na gina inyong tingog. Kung matuman to katong akong gibutang diha nga mga projects, makaingon yun mo nga pwede na tang mga matay. Na may mortuary. Di ba? Nya din asad mo mga matay. Nga naman,
Di na mo magpugong-pugong pag-atog CR. Kaya na may CR niya diha. Nga diya say CR dire. O, di ba? O, dali ra. Hindi na mo pwede nga anak pa mo agi, mapandol pa mo dito, mapantok pa inyong os bato. Diha, na masod naman nga to. Nya pwede na san mo magampo, maghilak-hilak mo diha sa atong Adoration Chapel. Di na mo maghikog. Nga naman, maka-pour out naman mo diha, buwagan mo sa inyong uyab, hilak mo ni Lord, yan, taga-itang mo bagong uyab, ay gawas ni mo, kita din kag sakristan. Sana all. Nya, ingon din sakristan, oy, miss, hubag lagi na imong mata. Yun siya, ay, broken heart ko. Yun siya, di aman sa ko'y pieces of my heart. Ako ning ibutang des imo para makompleto. Ay, kanindot, no? May lang mo katawa, di mo panindog. Sige, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios naghatag na kanato sa iyang langitnong kalipay pinaagi sa nabanhaw natong manunobos. Masaligon kitang moadto kaniya og moingon, nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, si Papa Leo, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaon nila ang mga butang atua sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios, nga nagkapundok karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo, ug magmatuod ini diha sa atong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghogi kami. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghogi kami. Makagagahom o maluluyong Amahan, sa imong dakong gugma imo kaming giluwas, pinaagi sa nabanhawng manunobos. Dawata ang among pagampo, namong gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo nga nagbalaan kang Maria, ang inahan sa imong anak, magsantos unta nining mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw, nga among gihalad niining altar, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kadinyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami, magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhunong nga pag-ingon.
Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak ninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang atong timaan sa panag-inig suunay. Peace be with you. Panagdain.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, kining sakramento maglig-on unta sa pagtuo sa among kasing-kasing ang anak ni Maria si Hesukristo nga among gisangyaw nga tinuod nga Dios ug tinuod nga tao, magdala unta kanamo sa kinabuhing dayon pinaagi sa makaluwas nga gahom sa iyang pagkabanhaw. Kay siya man ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod, usa sa mga grasya nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya mahitabo ra ni siya sa atong kinabuhi kon magsigi gitag pamati og magtuman sa pulong sa Dios sama sa gibuhat
sa mahal nga Birhen Maria. Karon atong himuon ang pagbag-o sa inyong panaad sa bunyag aron magamhanan mo nya bendisyonan dayon mo og holy water. Ang moaso pasabot wa magtinarong. Sige, panindog na mo. Unom ni kabuk atong saad sa bunyag ha. Nya ang tulo, ang inyong itubag, nagsalikway ako. Nya ang laing tulo, nagatuo ako. Kusga inyong tingog ha. Mga hinigugma diha ni Kristo pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-uho nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanusa gisalikway nato si Satanas ug misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios diha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway ako. Og sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway ako. Og sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway ako. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo ako. Ang Dios, ang gamhanang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatong bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod, atong pakpakan ang nakarinyo silang bunyag. Congratulations. Pwede na mo mga matay. Pero sa di pa mo mga matay, pamalit o sa amog atong ticket. Raffle tickets. O sa tuingan sa atong raffle tickets? Listen, unite, and build. Grand raffle draw. Muna nga sa atong ticket ha. Sa tuingan, listen, unite, build. Maminaw, niya maghiusa, og mutukod. Maunay atong tema. Unya, para na sa atong pista. So, sugod na magpalit karon tag 200 pesos per ticket, and the more, the better. Chances to win. Pero ay mo anang win-win diha. Tagaan ta mog sample ha. Ningon ang Ginoo, kun kamo muhatag sa way pagpangayog bayad, ako nang ibalik ninyo og 100 times. So kada ninyo palit og usa ka ticket, naamoy umaabot nga at least 200,000 pesos nga gikan sa Ginoo. Pero inigpalit nimo, moingon gani ka, hinaot unta makadaog ko ani. Nangandoy ka nga naay mo balik, wala na kay madawat nga 200,000. Unya kung mo palit ka og duha ka tickets, nya di ka maghunahuna og bayad, unsa may mahitabo? Tagaan kag 400,000 sa Ginoo. Unyag ni palit kag 5 ka tickets. Pila na?
1,000. 1,000. Nga i-times sakto ba to? Oh, 100. Uy! Pila na? $1,000,000. Ay, sayop tingin. 1,000,000 Di oy, sayop dito ganiha akong pag-analyze. Ang 200,000 i-times og 100 pila? 200,000 times 200 pesos times 100 20,000 ra di oy. 20 sayop bugo ko nabugo kay wa ko kakaon pa og pamahaw. 20,000 ra. Ana. So, og mopalit ka og duha, 40,000 ra day oy, gamay ra day. Pero mangandoy ka nga mudaog, mawa na ng 20,000. Unya kay kada semana man ka mopalit og tag usa ka ticket. Di sa ato pa kutob January July 25. Pila mo na ron? Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Upat, 16. 16 ka, tag 200. Pila mo na? Nya times 100. Wala mo kibaw. Hala mo diya. Mga igsoon, ang premyo di ay sa atong pagtabang sa simbahan, dili gikan sa atong mga kamot, gikan gyud sa Ginoo. Pero kamo say makatiming sa 500,000. Di ba kamo tulison? Dita. Mga usab sa kinabuhi. Nya open ni sa tanan ha. Ako, sige mo sa kong palit og slot, padayon na dyan kong palit og slot, niya karon i-convert na into tickets. Kada semana man dyan kong mapalit og slot. Niya, dako-dako ba kong palit og slot? Kada semana, mag-average yung kong 5,000 to 10,000 akong paliton nga slot. Sukad pa na ni adtong June 2020. Pagsugod na kong slot-slot, dito pa mi sa San Vicente. Mag-average yung ko ana o 5,000 to 10,000 pesos kada semana. Ay dako-dako biyag income ang pare aning dupa-dupa. Lah kada semana daghana nagog ticket tas tilag ako'y makadaog no. Ciao. Balik ko sa na simbahan. So mao na ato ning suportahan o hinaut unta nga tagaan tag daghang grasyas Ginoo pinaagi niini. Salamat sa tanan nga nialagad nato karon labi na gyud ang dihas gawas ang atong kapulisan, ang atong mga barangay tanods, atong PIMAG, mga ushers, usherettes, ang atong PYCC in general sa ilang pagfacilitate sa atong mga activities karon, ang atong love offering assistance, ang atong parish personnel nga hapit way mga tug nga sige atiman sa atong community, ang ato sad nga kading mga sacristans, Eucharistic lay ministers, lectors, salmista, ang atong sokom, IT, ug ang atong grand choir, wa pa gini sila mga tug. Nindot lagi apon manganta no, bisag way manunuyog. Wa man mo tong atong ilang tigdoyog. Na gani nakamatas Benz. Nya labaw tanan sa mga ni-offer kaganiha. Labi na gyud ang mga bread and wine offerers nga sila si Mr. Noel and Mrs. Christine Calo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang sunod na tong misa unya pang 8:00 sa buntag. Manindog na tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaaw usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw o panagdait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia. Alleluia. By the way, naada ita dihay Easter lugaw. Para ni simbag sayo, panguha alam mo dag lugaw og naa pa unya wa na mo'y maabtan kay nahurot na pauli nga malinawon. Ayaw na mo pag saba-saba. Sige. Salamat. Pakpakan nato ang Ginoo ang atong kaugalingon. Happy Easter.